and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Wa na ko pangayua ang imong mga insulto. Ang imong kugma ang akong gipangayo, Jerry. Di ko ikahatag nimo, kinahatag ko na sa uban. Sa uban nga may lain na sab nga nag-iya sa kasing-kasing. What do you mean? Unsay butong yung pasabot, Phoebe? Sultihi ko! Why don't you find out yourself? Nasugdan na nimo sa pagsulti. Ganun di naman lang nimo tiwason. Damn it! Don't give me that look! Kiss me. Og sultihan ta ka. Damn you! Thank you. Kung di ka mo sulti, then mas may pagmubiha ka na lang gikan din. No. Phoebe, mahimo ba? Say please. Please. With a kiss. That's too much. Human sa mga nahitabo over and over ka ni adto nato, then nausban pa karon. Too much? Mahimo ba, Phoebe? Samtang wa pa ko makatawag og guard. Gawas na. Biya nagikan din sa di pati ka ipaguyod pa ingon sa gawas. Dili mo ka na mahimo nako. Try me! Then try. Aron mahibaw-an sa tanan kung unsa gibuhat nato dinhi karon. Ingon ka niya na. No. Dili pa ya. Pero kung pangayoon sa kagayunan, ako ka nang buhaton. Damn you, Phoebe. Karon pa kumupati ug pagmahay kung nganong nakaila pa ka. Too late alang ni Ana. Kay ako ka na. No. Never. Ever na maimo ko. Don't touch me. Dili bagay nimo ang mag-inarte. Sobra pa sa touch ang akong gibuhat kaganina and you like it. Hinungdan man kani nga may nahitabo nato pag-usap dili pa. Cause you like it. We like it. You enjoyed my touch. Kiingnan nga ay dako hikapa. Yugtan mo sa pagkupot ang akong kamot. Okay, sige. Sige. Hugti pa. Kinahan kay ko, ana. Remember? We enjoyed it rough in Maldives. Shit. I love you. And I am starting to hate you. Well, big word. Pero magbantay ka. Kaya kanang hate, it could lead into love. Never. Pohon. Os? Kalaos akong Bisaya, oy. Pohon? Okay. Okay, sige na. Napuwa ka nagmaayo, oh. Magawas na ko. Though, nalingaw kong nagtanaw sa imong kamistiso. Biyaan ta na ka kay may ulbo nagsugod ang imong kaspa. Thank God. Oh, no. Thank me nga in love nimo. Kay no matter what you do, I will always love you. Promise. No. Don't say a word na. Say a few word. Hmm? Bye. Hmm? Ah? Okay. Sige. Likay lang sa karon. Mugukod ra gihapon unya ka na ako. Puhon. Shit. Nalingaw ko sa word nga puhon. Magawas na ko. Dili dyan ka mo pugong. No. Sure? Gawas na. Okay. By the way, kita na officially karon. Usa? No way. Phoebe.
Shit! Mabuang ko ni bayana. Unsaon ko man sa paglikay. Kung bisan asa ko paingon, naa siya nga masunod. Kinahanglan nga mapasugot ko na gyud si Abigail. Aron sa ingon, hunungan ako kining bayana. Diin kagikan. Pamina ko, Nay. Diin kagikan. Sa eskwelahan, Nay. Kanusalag ka nakaton og pamakak. Oh. Nay. Dinhigikan si Marcelino di palang yudugay nangita sad nimo. Ug niya ko bahibaw nga wa ka musod sa inyong klase sukad ka ganinang buntag. Nay. Nakaton na kag bulak-boldo, ha? Karon na, Nay. Karon. Sugod karon unya. Dayon ugma dayon. Sa sunod ugma hangtod na gyud ka nga di ka makatiwas og eskwela mao ba, ha? Nay. Sa bagi problema nimo? Sultihi ko kay basig na ikatabang ko. Okay ra ko, Nay. Masulbad na yun ako. Pinaagi sa pag-absence imong klase. Nay. Si Abi ba ang problema? Gibuwagan ako ni Abi, Nay. Tungod ang naglalaki nga mag-anhaas ila. Mao ba? Gipulihan na kaniya ang lalaki ha. Abi kay may auto man. Ha, kung maon na. Di na ko gusto mo anhi pa sa ato si Abigail ha. Kung dili na siya nimo ayaw upamugos. May lain pang babae nga mahigugman imo. Dili unta ko anang day na para nimo kay mas pabor ko ni Abigail para nimo. Pero sige, sige. Mas may panas day na kay mas pinangga pa ka. Oh, manungisi ka man diya, ha? Mura mo gud og wa ka makasuway og gugma, Nay. Kasuway, oy. Kadugkong wa. Mahulma ka ha ka kung wa pa ko makasuway. Pero kung makaingon ka nga, si Dana na lang. Mura mo gud og ingon ana ra ka sayon gud. Lisod man. Kay baw ko ana in taon, oy. Pero unsaon taman kung dili na siya nimo kay nakakita na siyang lain. Hala, mamugos di ay ta. Dili, oy. Oh, tinuod, gwapa bitaw siya. Pero gwapo man sag ka. Kung nakakita si Agdato, kita ba sa Agdato? Dato anan di na. Kanang lalaki, Nay, nga magkanunayang muana silang Abigail. Igsuon ng Dina. Ay minatay nga nagbaklay. Unsa gudi ay. Kaidahak gudi ay. Oh, Nay. Ay, daon sa bayas day Abi, oy. Pero, Abi naman, Nay. Nakasabot ba ko ni Abi? Unsa? Pero sakit lang. Ha? Tay para be. Wa ko makasabot nimo na ka. Sakit, pero nakasabot ka. Ay, unsa magyud kaluha ko no be. Gibuhat ni Nanay. Di lang alang sa iyang kaugalingon. Ang nakasakit kay ako ang nasakripisyo. Ang among relasyon ang nahimong bugti sa iyang pagpaubos o pagbayad sa dakong utang kabubuton. Andi, O karon, ako nakita nga dali ra kay siyang nakamove on tungod sa igsuon ni Dina. Sakit. Pero dili ko gustong mubuhi, Nay. Busa bawiun ako si Abigail. Bawiun ako siya kay ako siya. Salamat kay gidawat tayo ko sa eskwelahan sa kindergarten nga akong gisuwayan sa pag-apply. Samtang layo pa ang board exam, kinahanglan nga makatikom una ko. Malipay kid si Lolo ini unya kung akong mabalitaan. Mato sa kos merkado ron, magpalit kog tuwa unon ingon man ununanan nga isda. Ganahan si Lolo ng inununan nga mabahaw kay maitos naman. Pero mag-ilis ako.
Abay, Andy? Niya ka? magsulti ta. Mula ka para pa kog balik. Muban ko. Ay, ayaw na. Ayaw na kay mahago na ka. Bisa magkamang pa ko sa kahago. Di ko mahunong hantod nga. Di ta mabalik sa kani atong relasyon. Abigail. Abay. Unsa na ba'y nahitabo na to? Ha? Wa na giti paglaom. Andy. Gimingon kay ko nimo. Andy. Ngano? Bawal ba karon ang paghikap sa muna? Di na ba ko makahimo sa paghikap mo? Andy. Mista ka. Mista ka. Nihila ka. Abi. Jeric. Ay, pagduli. Please. Pabilin din niyo para ko. Please. Ako na sa pampili, Abi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!